Ay mga kasay, kitungod naglain lagi ang panahon na to ron. Iniya pa man sige uwan, manula pa man dyan misod anoy. So tungod kay naama ko gitanom diri ang kamote. Ang purpose jud aning kamote na hong gitanom para makakuan ko og ganas. Kay lami ba yaning ganas no? Imo rang lapwaan ba pagka dito sa ginamo. So solve na ko ana ang sudan. Man kay naglain lagi ang panahon manawa po ko kuno na matugubos kay syempre di maayo ang panahon. So nag-jacket ko ana tungod lagi kay na may uwan-uwan taligsik kay lisod pod og magpatuyang rapunta nga narabatay bibi nga nagtutoy ba. So kana nag-jacket ko man kon ko ay tadtaw na ganiha pag yun na lang sige og uwan gani ang manautuhan naman. Siguro nasanay na ko lang naman siguro na siya so nagdadali na sad ko. Kay tungod gutom na ang ganahan ako aning ganas no kay ako na siya lapuan. Thank you for watching mga kasay. Bye!